Truth is always hiding. It can creep up on you once or twice. Mga laagan, gidugukan ang hatod serbisyo sa barangay poblasyon, human gideklara sa pagamhanang lokal nga mudawat na sa educational assistance. Hinoon, alanib og poblasyon lang ang gihatagan sa pagtagad, gumikan kay nakitang daghan tinunan sa kolehiyo ang buot mo ang niini. Gawas sa educational assistance, halos tanang buhatan sa lungsod ang mitunol sa nagkadaiyang serbisyo. Gikan sa libreng masahe, manicure o pedicure, notaryo sa dokumento, bakuna sa rabies para sa ero, uban ang raffle draw sa abono og similya sa mais nga di kalidad. Ang Local Civil Registrar Sab midawat sa rehistro sa libreng kasal sa Pebrero, samtang ang LTO midawat sa application sa vehicle registration o SP sa pagmaneho. Diha usab ang SSS o pag-ibig aron masayran ang kontribusyon ug basin pwede nang makalong. Bueno mga lagan, nagpabilin gihapon ang atong mga stolen shots nga matud pang pitik sa nalipat o posing sa nakasiplat.